Okay, nakatahan niyo pinaka peligro siya kaya mga darpa. Ay pinaka peligro siya kaya bata darpa o manusia nagyan kay dunia. Ano to? So tigay ni sa deciding factor. Saya pagigaya o pakadaya ka kukubur ka kung saan na maori anta ka baka kerasay na si pagilaya sa nga dunia. Ito naman ang kapagintaw sa dunia sebab ko datanuin na ka dahil na ka dunia kiyang kay agama Allah Ta'ala na di na sibutin na kiyang dunia. Di namin sibutin na ginawa niyan. Itan, kamana kali na, itan sabut na ginawa tanong. Itan sa sabutin na kakapagin daw sa dunia. Kaya kasasabut daw manis sa dunia. Nabuhay si mama, saan sa mala, makuha niya na tamok. Saan sa mala, karukuha niya makakadato. Antay mapiwalay, kaya kasabut na tanuron. Antay kabantugan. O porgina ni kasabut na tanong sa nga dunia, peligro tanong sa nga dunia.